Ugot ang monitoring sa Davao del Norte Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga sapa ug dam sa probinsya, ilabi na sa nasinating pag-ulan. Gibutyag ni Glenda Delideli ang hepe sa Davao del Norte PDRRMO aton sa pagiginabi sa GMA Super Radio Davao nga sa karon 24/7 silang nakamonitor pinaagi sa nakamuntar nga kamera sa ilang mga sapa ug dam ug mga early warning device kini gumikan sa nasinating mga pag-ulan sa probinsya. Gipaklaro sab ni Delideli nga wala pay gipatuman nga suspension sa klase ang mga tuluhaan apan magagad kini sa desisyon sa matag LGU. Sumala sa pag-asa Davao nga padayong makasinati o pag-ulan ang Davao Region hatod sa trough sa bagyong Christine.